Starstruck Season 6 finalist nga si Elyson De Dios mibutyag nga gikilig siya kang Ayra Mariano. Ania nga mong pakighinabi kaniya. Sugbuanon nga si Elyson De Dios kinsa nakasulod sa top 14 sa Artista Search nga Starstruck Season 6 nibutyag nga usa sa iyang mga nagustuhan sa iyang co-finalist nga si Ayra Mariano mao ang karakter ni ini. Sweet po siya, mabait, maganda po siya. Yun, wala siyang boyfriend. Gusto ko din niya. Since birth, wala pa siyang boyfriend po. Gusto ko din niya. Kahinumdumang ang duha nakadaog sa Best Love Team Award sa Starstruck Kilig Serie Awards ni atong niaging Biyernes tungod sa ilang kilig serye nga Hugs Hugs Mwa Mwa. Diin pipilasab ka mga netizens ang niingon nga gikilig sila sa duha. Ang sugbuanong si Elyson mibutyag sab nga aduna na siya mga gitudlo nga mga Cebuano words ngadto kang Ayra sama sa yung igugma kita. Igugma kita. Ano namang sabi niya? Wala. Sana nag-smile lang siya. Parang kinikilig ganyan. Kapoy. Kapoy. Kasi lagi siya nakapagod ko. Lagi niya sinabi, kapoy yan. Cute. Wow po. Kasi may game kami ni Ayra po. Yung stare game po. Stare game. Lagi tingin sa mata ko. Tapos, mahihiya ako. Nahihiya ako. Sabi niya, anong Bisaya ng hiya? Sabi ko, wow. Sabi niya, huwag ka nang mauwa. Kinilig ka naman. Oh. Si Elyson pabiling usa sa top 14 sa Starstruck Season 6 ug duna siya mensahe alang sa iyang mga fans. Salamat and God bless sa kanila yung nag-believe sa akin, nag-suporta sa akin. I love you guys. At yung hindi nag-believe sa akin, nagdadoubt na hindi ako deserving dito sa Final 40. I'll prove them wrong that I will do my best to that I'll do my best para deserving talaga ako dito sa Final 40.